So maayong adlaw pa natong tanan mga igsoon. Sangutana sila nganong kami mga Seventh-day Adventist nganong Sabado ang among gisimba nga adlaw. Diha sa Genesis chapter 2 verse 1 to 3 igsoon. So diha nimo makita nga naghatag ang Ginoo usa ka adlaw nga diin siya nagbalaan, nagpanalangin ug nagpahulay, which is mao ang 7th day of the week. So karon nganong Sabado may igsoon kay diha sa Exodo chapter 20 verse 18, remember the Sabbath day to keep it holy. Sa English na to nga Bible igsoon, modern English gitawag na siya og day of rest or Sabbath day. So anita igsoon sa Cebuano nga Bible igsoon adlaw nga igpapahulay. Labi ni sa King James version og sa naglain mga version nga Bisaya ug sa mga Bilita version. So adlaw nga igpapahulay mabasa din ha. So ang word nga Sabado igsoon mabasa nimo na sa Espanyol nga Bible igsoon. Kami mga 7th-day Adventist igsoon mo na nga Sabado mong gisimba kay mo man ang adlaw igpapahulay naghatag sa Ginoo mismo Jesus Christ. Mga kaigsuonan, Lucas 4:16 nagsimba siya sa adlaw nga Sabado. Muna nga kami mga 7th-day Adventist, ang akong tubag sa mga igsoon mahigala manangutanan ng Sabado kay mao igsoon ang gitudlo sa balaan nga kasulatan. God bless and maayong adlaw pa natong tanan.